Ano mo yung ipanglabay man mo yung chinilas, madam? Ano mo yung ipanglabay yung chinilas? Tungtong. Tung Dumas si Uyod. Tunol silot. Tunol. Tunol ang? Ang silot. Ilabay jud ay nimo ang mga chinilas. Tanawa na imong trabaho, oh. Nagkalat ra mga chinilas, oh. Unsa naman ka, madam, oy? Maoy naligi ka, madam. Sige, magkalagutan di, madam. Ha? Aka naglagot, madam. Hugaw kay na, oy. Naong daw sa naglagot, madam? Ang saan naong sa naglagot? Grabe, naglagot ka? Bihagod. Sugag din mo, madam. Gubunin mo na, madam. Nagmaoy siya. Nagmaoy siya, oy. Ang ipanglabay ang mga chinilas, oh. Awar gud ni, oh. Katibulaag ang mga chinilas.